Mayong gabi mga kaigsunan, no? So live na sabta karon tungod kay natay importante nga topic nga pagahisgutan karong gabi una mga kaigsunan. Okay? So sama sa gisaad sa gabi ako nga live, ang hisgutan nato karong gabi una nga doktrina simbahan mga kaigsunan mahitungod sa pagtulunan sa purgatorio. So our topic for this night is about the doctrine of the purgatory. Kining atong programa ato ning gitawag og Q&A Catholic Catechism. Q&A Catholic Catechism. Ako ning gituyo og butang nga nagi Q&A kay but pasabot ana question and answer mga kaigsunan. Kay question and answer man ning programa, makahimo kamo mga kaigsunan o type sa inyong pangutana sa comment box. Pwede ninyo i-komento atong basahon ang inyong pangutana mahitungod sa gisgutan nga pagtulunan karong gabi una. Sa dili pa ta magsugod mga kaigsunan, allow me to greet the Bishop of Butuan, si Bishop Cosme Damian Almedilla. Mayong gabi kanimo diha Bishop Ming. Og mayong gabi isa diha kang Reverend Father Denise Prisco, ang pari sa Mission Station diin ako nahisakop, mao ang St. Francis of Assisi Mission Station diha sa Buod, Butuan City. O mga kaigsunan, sa tanang mga viewers, salamat sa inyong pagtanaw. Kana kay nitanaw mo mga kaigsunan, nagpasabot ka na nga gusto mong makakaton sa pagtulunan sa atong simbahan. Mga kaigsunan, ato nang sugdan. Unsa man ning purgatory? Unsa man ning purgatory? Ang uban nga mga simbahan, mga kaigsuonan is wala sila pagtulunan about purgatory. Ang uban nga mga simbahan only heaven and hell ra gyud, no? Langit ug impierno ra gyud. Wala man ta mag-ingon nga kanang sayop na, kundili ato lang ipatinaw karon nga sa simbahang Katoliko dunay gyud pagtulunan mahitungod sa purgatorio. O kining pagtulunan sa purgatorio, nagpasabot kini mga kaigsunan nga sa dili pa ang tao makasulod sa langit, kinahanglan sa niya og purification. Kay ang word nga purgatory, gikan na siya sa Latin nga purga tunim. Ang bot pasabot sa purga tunim is paghinlo. Sa Binisaya pa, paghinlo. So, ang pangutana diha mga kaigsunan, nganong kinahanglan man hinluan ang tao? Kinahanglan hinluan ang tao sa dili pa siya musulod sa langit, tungod kay ang langit manggod, lugar na siya o kahimtang diin wala na'y pagkadaotan. Lugar o kahimtang diin putli na ang tanan. Ngano man, naa naman presensya sa Dios. So, kung naay tao nga mamatay, unya, naapa siya yung mga sala nga wala pa mapasaylo, kinahanglan bayran niya ang maong pagpakasala sa kanang ginatawag natong lugar nga purgatorio. Mahimo sigurong mangutana ang uban nga kung tinuod nga naagyoy purgatorio, niya tinuod nga naay paghinlo, no? Dapat daw kuno mabasa na siya sa kasulatan, no? Kay mayon man sila mga kaigsunan nga gipasaylo na daw ka sa Dios, no? Mo na kasagarin nila ingon nga pag ipasaylo ang tao sa Dios, dili na kinahanglan nga silutan pa, no? Kay gipasaylo na gani niya silutan pa noon, no?
nango. So wala daw pulos ang pagpasaylo sa Dios kung iya man day gihapon nga silutan. No, mao na makaisunan mo ingon sila nga dili pwede nga gipasaylo na sa Dios, silutan pa niya kay unsa may katuyuan sa pagpasaylo kung silutan pa di ay. Mo na ilang mga ingon mga kaisunan nga unsa pa daw katuyuan sa pagpasaylo sa Dios kung silutan pa di ay sa purgatorio. Kay ang purgatorio mga kaisunan silot gihapon na siya. Ngano? Silot gihapon na siya. Pero dili pasabot nga kana nga pagkasilot is walay katapusan na. Kay ang purgatorio mga kaigsunan, it is just a temporary punishment due to sin of people. So, mangutana sila atong tubagon ug mao ni ilang pangutana. Kung ang Dios daw kuno mo pasaylo, dili na mo silot. Tinuod ba na sumala sa Biblia? Kaya kini ato mga kaigsunan nga dili katoliko, kusog manggid kay ni sila mangayo og teksto mga kaigsunan. Pag dili gani na mabasa sa Biblia, questionon gid na nila. Ngunang kitang mga katoliko, obligado ta nga sa atong pagpasabot sa doktrina sa simbahan, dapat na agi-suporta nga Biblia. Na suporta nga bersikulo ba? So, tubago na to, inubanan sa bersikulo sa Biblia. Kung naamoy mga papel diha mga kaigsunan, mamahimo ninyong ilista ang mga teksto nga akong pambuhian karon. Unsa to ilang challenge sa ato? Mao ni ilang ingon. Kay gipasaylo naman ta sa Dios tungod sa iyang gibuhat sa cross. Dili pwede nga naay purgatorio ngano man. Gipasaylo naman ka. Ang tanan nga midawat daw kang Kristo, dili na pagahukman. Ang tanang midawat kang Kristo, dili na pagahukman. Nya nganong kinahanglan pa man ipurgatorio nimo ang tao? Nganong kinahanglan pa man maganto sa kalayo sa purgatorio kung gidukpan na daw kunutan ni Kristo? Mao nay ilang argumento mga kaigsunan, no? Maulan nga gabihi dia kanimo, Bro Christian Zamora. Salamat sa imong makanunayon nga pagsuporta nining atong programa. Salamat kaayo mga kaigsunan. Nikotlo sila mga kaigsunan og Roma kapitulo 8 bersikulo 1. Timan iha, maghatag og teksto nga tan-aw nato sumala sa ilang interpretasyon nakasupak sa doktrina sa purgatory. Pero ato nang tagaan og pagsabot. Unsa tong mga teksto nga gigamit nila aron pagguba sa doktrina sa purgatory. Kining Roma kapitulo 8 bersikulo 1. Basahon nato diri sa Maayong Balita Biblia mga kaigsunan, no? Kining Maayong Balita Biblia, neutral man nga Bible kay ang translator ani Protestante ug Katoliko. Munang neutral ni siya. Basahon nato ha. Karon dili na pakasad-on kadtong nahiusa kang Kristo Hesus. Sa English ni kung gamiton nimong King James version, there is now no condemnation of those who believe in Christ. Wala na'y pakasad-on. Dili na silutan kay wala na'y condemnation daw. Dili na husgahan. Muna kung gidawat daw ni Kristo nga kaugalingon nimong manluluwas o personal mo nga manluluwas og Dios, no? Dili na daw kuno ka silutan mga kaigsunan, no? Mao na ilang argumento. Tinuod ba na nga pagpasaylo na ka sa Dios di na ka silutan? Tinuod ba na nga wala na kinahanglan nga silot pag ipasaylo nato sa Dios? Dili na tinuod mga kaigsunan, ngano man. Basahon nato ang Números kapitulo 20 bersikulo 12, no? Números kapitulo 20 sa Old Testament ni mga kaigsunan. Numbers chapter 20 verse 12. Sa may gingon, apan gibadlong sa Ginoo si Moises o si Aaron. Kay wala man ako tuuhin ninyo
aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Tanaw ha? Si Moises na ganin is Aaron. Si Moises ug si Aaron, grabe na nakasuod sa Ginoo. In fact, si Moises nakakita gid sa Ginoo face to face. Mo na gingon sa Exodo 33. Pero unsa maingon sa Ginoo? Kay wala man ako tuuhin ninyo, aron balaanon ako sa mga tao sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Sa ato pa naay silot. Ngano man, di ba ang katuyuan sa Dios nganong gipagawas niya ang mga Israelita sa Egypt para ang mga Israelita makabaton sila kaugalingon nilang yuta didto sa gisaad nga yuta sa Kanaan. Pero ang leader nila nga si Moises nga may gisugo sa Dios nga sa pagpahigawas ngadto sa iyan, sila na mismo ang leader wala kasulod. Ano man sila kasulod? Silot man sa Dios. Pero gipasaylo sila sa Ginoo ha. Matikdi nga gipasaylo sila sa Ginoo. Pero taliwala sa pagpasaylo sa Ginoo nila, wala ang multa sa Ginoo nga di sila kasulod didto sa land of promise. So sa ato pa, bisag mo pasaylo ang Dios, naaghapoy silot. No? Bisag ipasaylo ka sa Dios, naaghapoy silot. Ngano man, nganong ingon na man ang protocol sa Ginoo nga bisag ipasaylo kaniya naagi nay mahitabo nga pagsilot gihapon. Ngano man, kay gusto sa Ginoo disiplinahon ta. No, gusto sa Ginoo magbalaan ta. No? Atong basahon mga kaigsunan, lain pang teksto. No, lain pang teksto mga kaigsunan. Si Moises man to, dirita kang David. Mabasa na to na sa ikaduhang Samuel 12:13-14. Turo na ko ang teksto mga kaigsunan para inyo gining malista. Ikaduhang Samuel kapitulo 12 versikulo 13 ngadto na 14. Basahon gyapon nato sa Maayong Balita Biblia. Ikaduhang Samuel kapitulo 12 versikulo 13 ngadto sa 14. Atong basahon. Miingon si David kang Natan, nakasala ako sa Ginoo. Og giingna ni Natan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala og dili kaniya patyon. Matikdi ha? Si David nakasala tungod sa iyang pagpanapaw kang Batsiba ug tungod sa iyang pagpatay sa bana ni Batsiba. Duha ang sala ni David, pagpatay ug pagpanapaw. Pero kay nangayo magpasaylo si David, gipasaylo pud siya sa Dios. Pero unsay pero? Padayon natong basa. Gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala ug dili kaniya patyon. Apan pero kay pinaagi ni ining buhata imo mang gipasipan-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Tanawa kadtong nanapaw si David kang Batsiba, nibunga man tong pagpanapaw kay naburos mas Batsiba. Di ba? Naburos si Batsiba. Ang problema karon, gipasaylo na sa Dios si David. Klaro sa Biblia nga gipasaylo na sa Dios si David. Pero nganong taliwala sa pagpasaylo sa Dios kang David, napa may silot. No, nay silot, unsay silot? Patyon tong bata nga mataw.